So, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog, guys. Kasi, naging, na-busy ko. Tapos, laging lain ma-content. So, karon gusto na ako maghimog video para maka-upload. So, karon guys, is maghimo mangha ko og dahon kay natahimuon. So, maghimo ko og budbud. So, abangan, tanawan ninyo kung unsa nga budbud, unsa siya nga klase. So, dili siya balanghoy, dili siya kamote. So, let's go. So, lisod kay mangwag dahon, guys, di ko kaabot. Habog kaayo. So, balin taglain. Wala may tawo diri. So, mga rata. Anchi, mangayo kog dahon. Sumusulod lang ko kay wala man silang antsinina. Mga kog dahog saging. Kaya wala man tayo kasagingan. Diba? Ang galang-galang. Ante, mangayo kog dahog saging. Sulod-sulod lang. Kung nakapalagyan sa ditsog saging kay murag maabot na. Kaabot. Struggle is real. Try na tayo. Sikaan.
Ay, dito. Karon guys, man akong photo. So, atuwa na po siyang Paris-Parison kay Baatan. Para saan niya?
Kumilos ng mundo sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa dahan-dahan.